Umay na to install ang two-way alarm sa Honda Click 125i. So Honda Click 125i. So testingan na to. Balik lang ba, Dre? Oops. Wayawe. Karon atong pandaron. So pandaron na to. 1 2. 1 2 andar. Dayon paong. Okay, lock. Unlock. Okay. So within 200 meters kaya niyang mabot. Within 200 meters tapos silent. So para silent. Usa, duha, tulo, upat, lima. Asa yawe dal? So yung nana imong nalak, imong motor tapos naay nabili ng yawe pandaron. So mandar siya. Pero di kasugakod. Okay. So automatic shutdown ang engine. So yung nana ka-safety. So ma-andar na siya kun i-unlock. Kaya ako pang tuguntingan. So i-unlock ang motor. So karon ang atong topic karon, unsaon pagbutang og two-way alarm sa Honda Click. Okay, so atong gibutangan is Honda Click. So unsaon pagbutang og two-way alarm nga dili mo check engine. Una. So atong organize ang wiring. Okay. So na-organize na ang yang wiring. So karon akong itudlo ninyo unsaon pag-wiring sa alarm ngadto sa harness sa motor. So dire sa wiring harness, so dire ta nagkuha. So actually wala pa gini siya ingon nga nalimpyo na kay wa pa ni nahuman, awa pa gini siya ingon nga ako nang gi-final. So karon ako sa ning ipakita ninyo ang mga wiring. Una, ang duha ka yellow sa atong alarm. So ang duha ka yellow, so kini duha atong ibutang sa signal light sa atong motor or sa Honda Click. Ang color sa iyahang signal light mao ni, so light blue og orange. So mao ni ang iyahang signal light. Kaya atong ipaklaro hindi mo maglibog. Kapte ko dol. So atong iklaro ang wiring aron dili mo maglibog. So ang kining harness inyo lang tabasan. Pero before mo tabasan pananghit sa tagiha basig di mo sugot ba. Kasapuan niya mo. So mao ni ang usa ka yellow sa orange, so signal. Ang usa pod ka yellow ari sa light blue, so signal. Mo ning duha ang kuan signal light sa Honda Click. So mao ning mga kolora. Ikaduha, ang color blue, kining color blue mao ni siya ang trigger starter. So para starter sa ato ang alarm. So mao ni color blue. Kining color blue i-connect nimo sa starter sa imong motor. So starter sa imong motor. Karon kay duha man ka buok wire nga pareha. Kini siya mao ni siya light green. So light green. So karon duha man ang pareha ani. So kini siya sa serbato og starter. Aron inyo mahibaw-an kung asa ang serbato, asa ang starter, mo gamit ta og test light. So ang pikas tail sa test light i-connect na to, mag-body ground ta. Tapos ang usa mao ato ang i-connect. So kini ako nang gi-seld. So mao ni siyang starter, so parehag color. So pag-detect lang ni unsaon nyo pagkuan. So tagan mo kay idea ba unsaon nyo pag-detect ang starter o ang serbato. Kay basta ganyan yung starter, mabutang sa serbato, inig start niyo sa remote mo serbato ra di mo andar. So mao ni. So karon i-on mo ang yawi. I-on mo ang yawi, serbato ka.
So nisiga siya, subot pasabot siya ang trigger sa serbato. So siya ang trigger serbato ato ning tipan. So naibawan naman ato mao ni ang trigger ato ning tipan. Dayon kining usa ato ning gamayan, samaran na nato gamay tapos diha ato i-connect ang wire. Okay, nabutang na nato. So humanag tip, nahumanag tip. Next is ang kining itom. So itom, ang itom sa ato ang alarm, itom nga wire gikan sa tong alarm, mao ni siya ang ground. So ang ground sa Honda, color coding sa ground sa Honda, green. So lubos green, wala siya mga stripe. So mao ni siya. Naay daghang green dire pero naay mga stripe. Pero ang ground sa Honda mao ni green, color green. So ang kining alarm, ako ning gi-organize ang wire. So tulo ni siya ka kining blue, duha ka yellow ug itom dire kini siya. Mao ni nga linya. Dayon ang sunod nga color kining orange og puwa. So orange og puwa akong gilahi. So gilahi nako. Dayon akong gibutang sa siya sa kuan sa ignition switch. So mga kabisdak mo ni importante magbutang mo alarm, kinahanglan mag-modify mo diri so sa ignition switch. Kay kung dili ninyo ni ma-modify diri inyong motor, di siya mo mapatay, di mo function ang kuan ani, dili mo function ang iyahang dashboard. The same time wa siya connection sa kuan sa inyong starter, di siya maka-start. So mo ni importante. Okay, so sa ignition switch sa click upat ka wire. Una, so dili maklaro, so ako aray sulti. Una, itom nga naay stripe nga puti. So kini gamay ra kayo nakikita. So itom na stripe nga puti. Ikaduha, itom nga naay stripe nga puwa. Ikatulo, lubos itom. So lubos itom. Ikaupat, kini black. So blacks. So mag-modify ta dire. Karon unsay gamito nato nga mag-modify ta dire? Gamit ta og diode. So mogamit ta og diode. Okay? So inganion tani. Ang kining black nga naay stripe nga puti ug ang pure black ato ni silang iusa. So atong panitan nato ang itom nga na stripe nga puti ug ang black, panitan nato tapos atong butangag wire aron matapot siya. So mao ni siya. Kini mao ni itom nga na stripe nga puti. Karon anha nato ibutang ang color orange sa alarm. So ang color orange nga gikan sa alarm, so kini color orange nga gikan sa alarm, ibutang nato sa gitapot nato nga itom nga naay stripe nga puti. So anha nato ibutang. Karon magbutang tag diode. So sa pagbutang nato og diode ani, muna importante mga kabisdak. Sa pagbutang nato og diode, ang diode is naay puti. Na siya marker nga puti. Line nga puti. So kanang line nga puti iatubang ni mo na sa gawas. So kini. So ang line nga puti, okay. So di maklaro, so dara ang linya nga puti. So nakita gamay. So ang kining line nga puti paingon sa gawas.
ang likod sa diode katong walay marker ibutang nimo sa atong gitapot nga puti ang itom nga na stripe nga puti og pure itom mao ni siya likod sa diode. Tapos ang atubangan sa diode kitong na stripe nga puti na linya nga puti ibutang nato sa itom nga na stripe nga puwa. So mao na siya. Karon ang puwa, so ang puwa nga wire gikan sa tong alarm, so kining puwa nga wire gikan sa tong alarm mao ni siya ay positive. So positive sa alarm ibutang nato sa color red pod sa ignition switch sa click. Okay, so mao na. Dayon ang color gray, so ang color gray sa atong alarm mao ni siya kill switch, mao ni magsilbing kill switch. So kung dili nimo ni matao, dili ni siya inyuhang motor, di nimo mapaong mapaandar pero dili mapaong. So kung gigamitan og yawi tapos niandar siya, di ka kapaong kung wala ni siya connection kining gray. So ang color gray ibutang nimo sa computer box. So computer box, so pulser. So mao ni siya color sa pulser. Blue nga may lining nga yellow. So blue nga may lining nga yellow. So duha ni sila na poy yellow nga naiday bali. Yellow nga may lining nga blue. So basig malibog mo na. So kini pulser. Ari nimo i-connect ang gray. So sa alarm, morning wire sa alarm, duha ka yellow, orange, usa ka orange, usa ka blue, usa ka puwa, usa ka gray, usa ka itom, usa ka pink, ug duha ka kini gilain, duha ka gray sa speaker ni siya. So sa ari ni siya supply ni siya sa kini. So usbon ako duha ka signal light, duha ka yellow color sa atong alarm i-connect sa signal light left and right. Color orange i-connect sa accessories wire sa motor. So bisan unsa nga klase nga alarm ang kini nga color coding dili ni siya maunsa, dili ni siya mausab. So maura ni usara. Tapos color blue sa alarm i-connect nato sa starter sa ato ang motor. Tapos red, ang color red isang positive ato i-direct sa steady line or sa battery. Tapos kining color gray mao ni siya ang pulser. Kining ito mao ni siya ang negative. Kini ang dili nato magamit kini color pink. Kining color pink o kining color gray pulser na sila, pulser. Kill switch. So kill switch magamit nato ni ang color pink kung atong motor easy drive, like for example Honda Wave. So sa Honda Wave is naa siya primary, mo na siya easy source primary, mo na siya magamit nato ning pink sa primary or sa easy source nga motor. Pero sa dili kuan sa battery drive, like for example XRM, ingon ani Honda Click, ang atong magamit is color gray. Okay? So karon atong testingan. So testingan nato. Natay duha ka remote. So tangtangon natong yawi. So wala yawi. Karon atong paandaron. Suway. So pandaron nato suway. Okay, so ana wala yawi, pandaro na to. So niandar siya, wala yawi. Karon bagngon ako, paong pandar, pagngon, okay kayo, mag-lock, i-lock nimo imong motor. Lock nimo motor. Kuan si kapon nimo hang motor, automatic siya mo warning. Kung hilabtan pa gyud,
mo alarm siya. So mo alarm. So dayon kini na siya sensitivity setting. So atong usa ka remote. So sensitivity setting, tapos pwede nimo i-silent. So like for example, i-silent nimo. Mag-silent ka ani, imo ra ning ipindot og kalima. Usa, duha, tulo, upat, lima. Karon hilabtan. Wala ni tingog imong motor, so wala ni alarm imong motor, pero imong remote ni vibrate. Ingon ani nga imo nang nalock, tapos mo gamit kag yawi or nahabilin nimong yawi. Nabilin nimong yawi niya gi pandaron. So mo andar siya pero check engine. So di kalahotay. Di kay kalahotay. So automatic i-shutdown ang makina sa motor, so safety siya, di ba? Next, muandara ni siya kon imong i-unlock. So ana na-off na nimo ignition switch, tapos imong i-unlock. Inig-unlock nimo, usa na ni siya muandar. So ni-andar siya. Okay. Next is ang sensitivity settings. So sa sensitivity settings, kining duha lock o unlock imong pisliton, idungan ani. So 5 ni siya kutob. 5 1 click ako lang ni dire direct no. 2 Scrollan ra. 3. So sa kuha number 3 ang settings. So ingon ani lang mga kabisdak no, ingon ani ra ka simple pagtaod og changer ba idol? Game changer ni. Basta Honda Click. Honda Click konto 5. So ingon ani lang pagtaod mga kabisdak no. Tapos kini siya is critical gini wiringan, kay magkamali ka ni masayop kag wiring ang iyahang computer box, delikado man. Delikado. So mao ni kini putlon na tani, wala tani gamita, putlon na nato. Tapos ang utong modification, tapos kini. So ato na ning i-finalize lang nato. So yun na lang mga kabisdak no. So please subscribe my YouTube channel. Then ayaw kalimot i-like akong mga video. Then ang notification bell aron updated mo sa akong sunod pa nga tutorial. Dara final. Dara ang nahuman na natong kuano alarm. So diri na to gibutang. Tapos ang wiring. So diri ta nagkuha wiring. So yang kuan balik na nato. So ana lang ka dali magtaod o kuan mga kabistak no. Two-way alarm sa Honda Click 125i. So daghang salamat mga kabisdak no. Hinaton ta ang inyo ning sabtan. Din mga kabisdak ayaw kalimot pag subscribe, like and subscribe sa akong YouTube channel, Bisdak Motorcycle Wiring Tutorial. So God bless na tong tanan mga kabisdak o gamping sa pagwiring. So salamat.